Padayon ang kainit nga itong nasinati mong nausab sa padayon nga pagsaka sa temperatura nga peligro sab kayo sa pag-uga sa mga butang nga posibleng musilaob nga mohatod sa sunog. Ani akong Regional TV presents. Mga abo na lang sa mga kabtangan ang nagpabilin sa dapit na sunugan dinhi sa Sitio Silangan 2, Barangay Tihero sa Cebu City. 150 ka mga balay ang gilamoy sa kayo ug maabot sa libo ka mga individual ang apektado. Anaara sila nagtuldadaplin sa kalsada haduol sa mga nasunog nga Pinoyanan. Padayon ang kalbaryong ilang kahimtang tungod sa kainit sa panahon. Kining usa ka lalaki wa gani kapugong sa pagbasol sa mahintungdan nga wa kuno magtagad kanila. Walay taga stiol nga nire assistant. Bagor mag-squatter ba diri? Ha? Bagor sa mag-squatter diri. Iti mulit. Dunganan pa nga wa sila magamit nga tubig gumikan sa El Nino. O sa langit na alang kanila ang rasyon sa tubig gikan sa fire truck. Bisan magkapuliki og linya basta magkasalod lang sa tubig. Nagibadayag sa Cebu City Fire Department nga sagad maigo sa sunog kadtong mga dapit nga ginama sa mga light materials. Ang pagpasagad sa paggamit sa mga butang ang kasagaran nga haling sa pagsilaob sa sunog. Sa record sa Cebu City Fire Department, 70 ka mga sunog ang ilahang na-record ni adtong Fire Prevention Month sa buwan sa Marso. Diin kasagaran ini ginama sa mga light materials. Ug karon nining buwan sa Abril, karong semana lang mokapin sa 20 ka mga sunog ang ilahang na-record. Gawa sa 26 ka mga structural fire, aduna usay 39 ka mga grass fire ug 6 ka mga sunog sa sakinan ang ilang natala. Contributor ani. Kadaghanan sa tuwang sunog sa mga grass fires, una kaning mga patak, mga discarded nga mga cigarette butts. Ang nga napay ubang grass fires na to nga kanabitang wa nang gadaob nga wala na mapugni. Kadaghanan na sa mga nagdaob kung ma-identify na mo ang gadaob, usually amo nang itunob sa barangay. Sa nakarabay mga buwan, iulbo ang sunog sa barangay Ermita nga milamoy sa kabalayan sa tulog ka mga sityo. Busa ang Bureau of Fire Protection, milusad silang uplan ligtas pamayanan. Diin target nila ang pagpakiglambigit sa komunidad diin nahimutang ang mga sikit nga kabalayan. Kinimatod pa ang medyo nataligaman sa pagsusi sa ilang mga wire connection. Naalang gihapon tay mga kuan nabantayan nga ang atong mga bata ato lagi akong ipasagdan nga duwa og mga lighter, posporo kay gani karon sa kaning sasud sa Tihero do na may ning gawas nga balita mga tabi-tabi sa mga silingan nga mga bata mo'y nakitaan nga nagduwa diya sa taas. So ako na po nang balikon ato nang ilayo sa mga bata na to ang kanang mga open fires like mga lighters, mga posporo nga dili nato padua-duaon. Ang mga otoridad igulang sa pagpahimangno kanato paglikay sa mga posibleng disgrasyang mahitabo sama sa sunog apan kita mismo ang muhimo ug kasiguruhan aron kita malikay sa peligrong nagpaabot kanato. Ako si Alan Domingo, kini ang ako ang short Mudyo Tokyo.